Lima ka mga eskwelahan dinhi sa Cebu City nga nakasinati og pagpid-ok sa power supply ang gitrabaho na o giayo na aron di mabalda ang eleksyon sa umaabot Lunes. Matud si Chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council Ramil Ayuman nga naglakip kini sa Don Sergio Osmeña Memorial National High School, Don Vicente Rama Elementary School, Mabini Integrated School, Binalyo Elementary School, Agsungot Integrated School ug Pitos High School. Base usab kini sa gipadangat nga reklamo sa mga school principal nga gipadangat sa local school board, samtang giklaro sa Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric Company nga si Queenie Bronce nga wa pa ma-upgrade ang ilang transformer maong nakasinati og pag-trip off sa power supply. Apan gisolusyonan na kini sa Beko diha-diha dayon ug gipaniguro nga andam sila sa umaabot nga piniliay. Complaints usab sa atong mga school principals nga dunay unom ang ka-school nga mag-trip off. Na delikado man kung mag-trip off sa ato pakuwang og supply, kuwang load no sa atong electric supply, so power supply, so kinahanglan nga i-address dayon no. Na-inspect na namo tanan ang kaning gisulti sa Cebu City nga naay unom ka eskwelahan nga maka-experience og trip off. Ang ilang pasabutan na is ang customer side no nga need i-upgrade, need sila mag-upgrade unya, ilisa na mo ang transformer para maka-accommodate na sa ilang bigger load. Gipatrabaho na lang og dali-dali gyud.